Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Unasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gihimo ni Moises ug ni Aaron kining tanang milagro sa tubangan sa hari. Apan gipatig-a gihapon siya sa Ginoo. Ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa yang nasod. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel, ngay si kanapulong adlaw ni ining bulana, kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karniro o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay, kung gamay ra kaayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibok Israel mag-ihawg mga mananap pagkagabi. Unya magkuha silag dugo ug ipahi diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisang unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pagkabuntagi bisag diutay niini. Kung may masalin, sunuga kini. Ingna ninyo kini pagkaon, magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas, ug magkupot sa inyong sungkod, ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabiuna, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamugulangang anak lalaki sa mga tao ug sa mga panganayng lalaki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mailhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluhan ko kamo. Ug walay kadaot nga maabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon, alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini og sa tanan ninyong kaliwatan,
Ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Lamas Deus. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo sa tanan na mga kayuhan nga iyang nahimo kanako. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang mga sulugoon. Imo ako nga sulugoon, ang anak sa imong alagad na babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panad ngadto sa Ginoo, diya sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pangitanging harian, ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Alelu, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Panginoon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyan ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo og nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, mingon sila kang Jesus, "Tan-awara, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay, ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay. Apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo.
Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy, dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang asoy sa Ebanghelyo nag-ingon nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an samtang miagi sila sa kaumahan sa trigo, nanguha sila og mga uhay sa trigo nangukit niini. Kini aron pag tambal sa ilang kagutom. Gitugot ni Jesus nga ang mga gigutom makakaon, ang iyang mga tinun-an ining tungura makakaon og maluwas gikan sa ilang kagutom, mapanalipdan ang kinabuhi. Ang nakita sa mga Parisiyo, usa ka paglapas sa balaod, kay lagi na ngutlo sila og trigo sa adlawng igpapahulay, o giisip sa mga Parisiyo nga ang pagpangutlo usa ka matang sa pagtrabaho, unya ang adlawng igpapahulay gidili man ang pagtrabaho. Lahi ang nakita ni Jesus, lahi ang nakita sa mga Parisiyo. Maong gipahinumdom ni Jesus sa mga Parisiyo ang tinuuray nga katuyuan ug kahulugan sa balaod. Ug ang tinuuray nga kahulugan, katuyuan sa balaod, mao ang pagpanalipod sa kinabuhi, pagpalambo sa kinabuhi, paghatag og bili sa kinabuhi. Dili ang pagbaliwala sa kinabuhi, dili ang pagdaot sa kinabuhi, dili ang paghulga sa kinabuhi. Kabahin man gani kini sa balaod sa Dios nga gihatag kang Moises. Ang basahon sa Deuteronomio kapitulo 23 bersikulo 25 ngadto 26 nagkanayon nga kung adunay nagpanaw nga gigutom, makahimo siya sa pagkutlo og mga uhay sa trigo aron pagkaon, busog sa iyang kaugalingon, aron nga matambalan ang iyang kagutom, pero gidili nga magdala siya og bukag aron manguha og labaw sa iyang gikinahanglan aron pagsulbad sa kagutom. Kay kung magdala siya bukag, unya manguhag daghan, nangawat na no? Nag-bring house. Pero kung ang iyang gikuha, maulang ang igo nga makatambal sa kagutom aron makapadayon siya sa pagpanaw, gitugot kini sa balaod sa mga Hudiyo. Mao nga makita nato nga bisan sa balaod sa mga Hudiyo, dayag kaayo ang gugma o pag-atiman sa Dios ug ang pagpanalipod sa katungod niadtong mga kabos ug mga gigutom. Nga wala sila gipakasala kung sila manguha o ubas o manguha o mais nga makaon aron pagtambal sa ilang kagutom niya ng tungura. Dili dapat ihikaw sa tag-iya sa kaumahan. Ang nakita sa mga Parisiyo, mao lamang ang istrikto, ang absolute nga pagtuman sa litra sa balaod. Ang nakita ni Jesus, panginahanglan sa tao, kagutom ug busa, gihatag ni Jesus ang iyang pagtugot nga makakaon ang gigutom. Mga igsuon, unta sa atong panahon karon kita sab mapahinumduman nga ang balaod anaa diha aron mapanalipdan ang kinabuhi, mapalambo ang kinabuhi, mapasayon ang pagbuhat ug maayo aron nga maatiman ang kinabuhi nato ug sa atong isig katawo. Kuno galing na ay mga panahon nga sa imong pagtuman sa litra sa balaod, ikaw dili na hinuon makaatiman sa taong nagkinahanglan, mahimo nga supakon ang litra sa balaod.
ug sa pagbuhat nimo sa ingon, mas na tuman nimo sa laom nga paagi ang espiritu ug katuyuan sa balaod. Pananglit sayod ta nga gisugo ta pagsimba sa adlawng Domingo. Pero kung naagyoy emergency sa imong panimalay, naay masakit, critical, walay laing makatiman ikaw ra, dadon pa nimo sa ospital, makapalta ka sa pagsimba niya ng maong adlaw, ayaw ka konsensya. Kanya ng tungura, anaa may emergency, dili man mahimo nga talikdan ang panginahanglan nining imong igsuon, nining imuhang isig kataw nga karon anaa sa kalisod. Busa, ayaw talikdi at imana ipakita ang paghigugma sa isig kataw. Kay mas masimba nato ang Dios ug mas maalagaran nato ang Dios ug mas mahigugma nato ang Dios kung wala nato talikdi ang atong kaigsunan nga naa sa kalisod niya ng tungura. Natural, common sense, kung pananglit makahigayon na ka, simba kung natapos na ang imong katungdanan. O doon na baka kay makarelibo sa imong pagbantay sa masakiton, paning kamuti nga makasimba. O pananglit, simple, ordinaryo lang nga labad sa ang gibati sa imuhang igsuon, mahimo man na nga biyaan lang usa, simba ka. No? So sayod ta, doon na tayo gitawag o prudence nga kita'y makadetermine kung niining okasyon na, nining panahon na unsay angay natong buhaton. Timan-an lang nato nga ang espiritu katuyuan sa balaod mao ang matuod nga gugma o pagpanalipod, pagpalambo sa kinabuhi. Manindog kita. Magampo kita nga uban kang Kristo, simbaho nato ang atong amahan nga naa sa langit, moingon kita, maluluyong amahan, panalangini kami. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinakasing-kasing mamuhat sa unsay angay buhaton isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakaton pagtahod o pagtabang sa usag-usa, binasi sa hostesya ug sa panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon. Hinuon, tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nag-antos, makakaplag og tabang gikan sa mga tao nga may gahom ug mga pamaagi sa pagpagaan sa ilang mga palasunon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, makakaplag na karon o kapahulayan uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, maluluyong amahan, panalangini kami. Ginoong Dios, wala ikaw mangayo o pisan unsang sakripisyo, gawas lamang sa matinud-anong paghinulsol, masaligong pagtuo, ug maalagaron nga paghigugma. Ihatag kanamo ang kalig-on, ug pabilin uban kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Dawata o Ginoo, kiningamong mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupa og santusa. Kining panog,
kinimbino ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas kinungan sa kapiso gikan sa imong mga kamot alang subday pagmamay siyang ngalan alang usab sa tong kabuslanan sa tabugyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ulis kinung. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagisangyaw kami sa imong kamatayon, naglamantala sa imong pagkabanhaw. Ginoo Hesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua, nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sakali na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. O Ginoong Dios, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos.